mix, mga unta kusudan bulinaw nga inununan. Lami kayo. Nga unta. Sabayi ko ninyo. Lami. Lami kayo hanghang. Hanghang mga mix. Lami ang bulinaw nga hanghang. Hindi inuunan. Akong anak nagluto. Higuan niya mo bag sweet and sour kay tamis niya halang-halang. Lami. Paghapon na ako mga men. Sayo ka kung manihapon. Ay mga hindi ko ganahan mukhaon o kuan. Ang gabi na kayo. Silo, modeng ha. Marami ha. Pag style ka ng after 6 bitaw nga mukhaon kang sayo para hindi ka manana di na ka mukhaon kay igo pud nga mahilis imuhang ikaon usa ka matug no ano kaysa manihapon ka nasa ka man matug bati kaya ang imuhang gikaon wala pa na ang man og piling no. Kaya mo yung hapon. Kaya ito nga mahilis imong gikaon. Sa anak ko. Bati matug nga busog. Sayo pa. Mukhaon ng ko ni alas 5. Ano ba mga food at mga memes ganahay yung mukhaon. Kaya sa magbabi-babi bitaw no bidli. Mas pala yung mga ani. No? Dako pa kung kaon.
Sa doan ko na mo karne. Ayaw pag-asa nga daghan ako makaon. Yung ganahan kaon. Pero ingon ana gani. Urot yun ako akong binahog. Kailangan ko. Daghan ko ako kanon. Gamay na lang. Ganahan kang kaon, nabihang halang. Halang. Ang pagkaluto sa niya ka, rag sweet and sour. Halang-halang, tamis-tamis. Lami sad kayo magkaon magkinamot kaysa magkutsara. Fruit na mga mil. Hindi ko. Thank you Lord, nabusog ko. Thank you mga migs. Thank you for watching. Babu!